Oh, karon mga guys, mag-live na santa atong ipakita sa atuang mga kaigsuonan diri sa atuang lungsod o sa atuang syudad. Asa na marong mayor? Ingon isog ka. Ngano mo lagi nagtago-tago na karon? Daghan magagakwarta, imo magakong dauban, dili ka mahurot. Ang imong kwarta, malata na ko. Kasi malata ni Ron. Ha, karon, nakita nyo mga guys, og unsa si Kapitan Tugsok. Kanang mayor nga pisot, kay nganlan, magsige gini kang pangurap, patuli gaan. Ha? Ug di ka kay sabot og Bisaya, in English on tani. Miles is the tulip man. Gusto ka? Gira! Sige, suna ko dire. Karon, nag-live ko. Oh, ay tago-tago. Pasinog. Imo makatang dabdaban. Ug mo dabdab ka. Kanang bato. Parang maisog ka. Ay, kugad-lukad-luk ka. O mga guys, comment mo. Ako si Kapitan Tugsok. Anda makigbisog sa mga tao nga sama na atong mayor nga piso. Bisig tuloy ko di kanya. Pakita din direct listing. Okay, comment ka na. Hasta buang nga. Daghanan ning kurta. 1 million guning kurtahan gihatag ni kapitan ako. Kay para lang gyud nga di siya mapatay nako. Karon ang problema. Si Mayor ba? Nagtago-tago na ko no. Kay tingali kunog. Mapatay gyud siya ni kapitan sa tinuod. Pero di ko mahadlok ani. Kay total kampi naman sa nakulos kapitan. Ang akong armas, tuam ron siya ha. Simpig-simpig kong mais kapitan ron. Di ko magpakita sa mayor. Kaya kung magpakita ko sa mayor, sigurado ging ako'y boy mamatay. Pati na ba itong pagkaisuga kapitan na? Aka ng mayor ha. Kaya bawa ka ng mayor kung mao'y mangisog. Suspong pa naman niya. Ang tao kung noong dauban siyang kwarta, mas sunog, mapagod. Sus! Malasa ka na ko noong ako mo'y mataymingan. Karong mga gayon na, adto ko pasilong sa balay sa kapitan. Di naging kumuwag sa gamay kay total na ako armas. Tuam nito. Nga naman nag magkamatay me. Na ako'y daghang kwarta. Ipalit po nila kong armas. Magtag sa aming duhang kapitan. Kami may musong niya nga to sa iyahang City Hall ug asa sa kapitan nagtago-tago ron. Di ko magdugay din. Itingali niya nagbayad siya og daghang mga kilir. Kay papangita po ko. Kay ako ray kilir ka panpakayo. Kay giutang mo ko niya. Kung kuya pa kong gibayran, siguro, mapatay na nagkutong kapitana. Karon, kortahan mo sa din kapitana, gikasan mo kong 1 million. O di, hapit mo siya mapagbasa, armulayat, tigitiran niya. Katawagin ako noon. Kusuka di mo daga ng pisutang mayura siya. Basta, ang nagkapan, isog kay siya mga istorya. Pag kadungog sa mga buto-buto, pati kusuka mo lukso. Maho nga ako karon. Hindi ko magdugay na pita. Yay, mapatay na hinoon ko. Ato ko ni kapitan mo, simpig ko. Kung nakita mo galing ko ni mo mayor, tanawan. Pero lang, action. Klaro-klaro na nagdihan ko. Oh. Ang kuhan, ang ganing video. Oh. Klaro. Yeah. Rolling action. Karon, kung nakita mo galing ko ni mo mayor, tanawan mayo. Haron, nga kanang imuhang patintin nga pisot, matuli na ka. Ayaw tago-tago. Pakita o comment, like ba? O di ba sira? Naroon ka makaibaw nga si Kapitan Tugsok nangita na sa imuha. Kadaghan sa imuhang ikorupsyon tungod sa imo. Hindi na magsilbi. Karon si Kapitan Tugsok, nigara na og mayo. Sukad lang atong naging adlaw. Nga iya kong giparakan sa armas. Katungusan atong killer nga akong gihire. Naglibog ko. Nga sila na nagkuyog ni Sungri sa ako manukan. Hindi na ni magsilbi. Ako na'y gipaniog mayo. Nagsige nag-live ni Kapitana. Nagsige gara-gara aning iyahang armas. Sige bulgar ani akong makorupsyon. Tungod las 20 million. Nga akong gibudget para pagpatuli ko. Nyawa yun ako gamitan. Yung hantong karoon yung patuli. Di ni mahimo. Kinahanglan. Nga mohilom ang bakbaan ni Kapitana. Kaya di ko gusto sa umabot puhon nga eleksyon. Siya mo'y mudaog pagka-mayor. Iyan akong gidaot mayo. Iya gipambulgar ang tanan nakong mga sindikato diri sa among syudad.
Ikaw, Kapitan Tugsok. Gubat na ituyo ni mo. Hinutdan na des kwarta des imong gusto. Hinutdan na des isog imong gusto. Karon ka. Pabuta ko kung nagkuyog mo sa akong kilir daron. Kaya nga akong kilir na naman nimo. Kaya og kabalog pila kay imong gihatag sa akong kilir. Mao nang nibalhin og laing amo. Hinutdan na des kuso ka. Hinutdan na des kwarta. Hinutdan na sa isog imong gusto. Ako isa ko matuli. Isog gyapon ko. Wata ko da. Sulngon ta mo. Ha, basi di ka bantag Pasko tutuwa nga. Kapitana ka. Nakay pabuto na ko. Wata ko dia. Bisan asa lugar ah. Wata ko. Nawaron. Oh, nag-live na ko ha. Usbon pa jud ko ni. Kay katong ni Agi nag-live ko. May gani kina ko'y kwarta timingan. Kap, oy. Ano mo koy? May kani abot ka. Kini nga kong live karon. Maya siyang makita ka. Kaya kinito ko nga na, mauni gisugo ni Mayor Pisot. Tinuuna! Tinuuna! Ang nakadaot lang niya. Giutang ko kay siya corruption 20 million. Giutang pa ang sugo 50,000. Niya ako 1 million. Gitasan ko 1 Oh. milyon ni Kapitan. Mao nga akong gisulti niya. Oo. O diya karon, niya naman na gisugo niya. O, ikay sulte. Ikay sulte. Oh, ako musulti ko sa mga tinuod, mga kaigsunan o kigalaan. Ang baruganan sa tong kapitan o prinsipyo niya, mao'y tinuod nga angay mananaog. Kaya sultian mo na ko sinuod. Ha? Gibayran kong 50,000 aron ipatumba ang atong pinanggang kapitan. Para hinay-hinay kay imong laway. Malangkot baho-baho naman ng laway. Mura magwa kay panot mura siguro. Kung anong kapitan, kinang mahadlok ko mamaglakolakaw ka ako lang sa kapitan. Ayaw. Igali unyag, istay pilon ko ni Mayor. Ayaw kadlo kay katong mayor na to. Way laing mo birada. Katura siya. Unya karon ika masiligando nga gisugo niya nga mo papatay tao. Ako Unya Mayor, karon. di na ko madlok Mayor. Oh. Nana ko ni kapitan ron. Ha? Kini si kapitan kini. Tugsok, mauna ako ang amo. Luto Mayor. Kape kapitan, kape. Kape. Kanang 20,000 ni mo. 20 million Sa magpatuli out 20 million. Magpatuli na katungudan ng kwarta ka. Mapisot ka sa mo. Basta mo comment ka dire. Ay, sige mo mata kapitan, kitingali mo sukot ang Mayor. Adili wala. Gamay na ako ang nakuha usar ka bulto. Mauday. Mauday nga akong kilir nga akong sugo. Nga ipapatay si Kapitan Tugsok. Mauday nga. Nagkuyog sila tumikiadlok. Gibayran na siya 1 million. Nya ako 50,000 ra. Unya ako pang giutang. So karon kay mao naman rin na imong amo si Kapitan Tugsok. Magkuyog mo nga to sa impyerno. Imo pang hilot-hilot ha? Tanaw na to ba? Tanaw na to makalaban ba ang imong kapitan? Da! Tukay ay! Be, mapadyo ko tito. Usban pa ko ni. Kap! Dagan kap! Dagan! Kap! Tora! Inyo ka kapitana ka! Isog ka! Dali! I-live ni! I-live ni itong gubat! Sige! I-live! Pusila na mayon. Pusila. Mawali ka! Ikaw ka mawali! Pusila kay papatay ta. Imo man ang armas. Ato pa ni usa daw na ko palit yung kamamo kapitan eh! Ay, sa amin yung Animal maka. Imo di ko pa yun.